Nata ron sa atuang first episode sa atuang YouTube channel. Before ko mo proceed sa atuang mga pagaymon karong adlaw, karon unta maghakot mo ng takog lubi, pakita na ko inyo kung unsaon antod pagkahuman na ma-process ang lubi para pabaligya. Pero karon kay dagoman medyo may taliksik-taliksik na gani. So atong pagahimoon karon kay tingtugnaw man, so mga alas 11 na pud sa udto siguro ron, manguha na lang siguro tag mga gulay-gulay. Pero before ta mo proceed anang mga pagabuhaton nato, ako sang i-introduce ang akong amigo. Nakauban ako diri sa area na mutabang unta nako karong adlaw. Wala lain kundi si Pare Gaga. Kumusta mga kapare? Ako rin si Gaga. Akong papa nagdako sa Cebu dito na tao. Ako diri na sa Carmen nagdako pod. Sa sunod na episode mga kapare, atangin ninyo ang akong laing na tingog karon. Sa sunod na ni dahil usapan akong tingog sunod episode. Maayong to mga kapare. Gamito na ni may pagka-apkalipto. Gamit kayo. Oh, sige. Before ta manguha ta kulay. Manguha ta dayta, maghimo ta og taga sa pamasi na natay makuha. Pero kining mga sapa na atuan sapa na karaan so daghan siya og mga isda na butang dito kay sa iyang kadugay nanganak-anak. So mo na ato ang antabayanan kung makakuha ba jud ta karong adlaw. So ako sa ning tarungon ha. Ako sang itaod ni ingani pakiton ta mo sa pagtaod sa taga no. Ingani ra ni siya. Ingani ra ni siya. Ha? Kare fokus. Ini lang kataas no. So ato siyang nganaon, pick-on man ibutang diri no. Uman kini bugkuto ni siya ana. Medyo dahan-dahanin lang natin. Hinayon na to para mas nindot ang iyang kalabasan no. Paako na ko kay para mahugot lang na siya pangton kay kaling makakuhag alwan, so dili siya mo kaplos. Yan okay na yan ha. Ito na, tapos na, anim lang na taga ang atuang himuon karon no. Karon kay nahuman naman ako nagbutang unya manguha tag tulaw para makumpleto. Sa karon mo proceed tag pangita og paon yung pain niya. So punta tayo dito. Yung bahay ko naunahan yata ako. Naubusan na ng batod. Batod ang atong ipaon parehaan ni plant sa gikan sa way sa mushroom. So naa ni siya'y mga makita na tong paon, makita sa plant. Wala. Pre, daghan na pre. Murag na hurot-hurot na dyan nilang panguha diri kay tungod sa kadagang isda o nang ilang ginabalik-balikan diri o panaon. Sa imo ang nakuha, pre. Sa imo nakuha kapon. Kasili? Mga kapare, napagyuday kasili diri sa atuang area no. Kalimot ko.
Ayan ito no. Ito, batod. So yan, pain yan. Hanap lang tayo ng 6. Kung nakabutaan ang mga kapare, so pwede na tamaan naga. O maguna idali ra na makita na itong paon rin. O pain. Kamahing na lang. So, ganyan. Anak nga pare. Ganyan lang no. Ganyan lang. Oh. Tingnan nyo. Uy, ang laki ng pangil. Oo, mo din na mamahag mga kapare, mamahag na. Masipiyat ninyong kamot Grado yun. Ano may bation. Oh, ha? Oh, yan, ito na, oh. Ray. Kapare, no? Pero medyo maliit. Maliit masyado yung isap. Pare. Katagako-dako. Tara. Tara mga kapare, no? Oh, okay na, kuha na taog. Manatag kuhag paon. So, mga taguan kay murag dilok mong kamot na po ani. Ray. Bakit yun siya? Paak na ko mga kapare. Hindi naman siya gutom. Medyo busog nga eh. Nangangagat lang talaga siguro. Mamaak yun siya. Oh. So kung man naman nanatay paon, nanapuntay taga, mangita na punta ani og tulaw kanang iyahang pang-usok kay para kung makakobit siya, dili basta-basta madala ang atuang itaod na taga. Ta tayo, iabot din ta sa tulaw. Pasa na to pare kay medyo gutom-gutom na kay uha para batag puso ug pako no. Kini ato Sanahalay mo kubit. Oh, kasi di ay. Naubo yung pare nyo kasi naulanan ko gahapon manggod. Ang ani garbis ni og lubi. Inyo ba? So, biglang dumuhos yung ulan mga kapare. Di nakatago yung pare nyo. Lipas. Sipon, ubo agad. Karon kulba na po kayo mga pare. Maghatot ganin ta proglobi no. Di lang kay nanapod. Mga kapare, kay nahuman naman ta og kuha aning gitawag na tugtulaw sa Bisaya. Ato na ning taod. So maghawan ta dire kay kasaragaran karamihan sa isda dito dumaan, dito dadaan, diri mo agi. Kaya so maghawan ta ri ha. Ani ra tong tumuon mga kapare no. So yan. Yan na. Tapos kuha tayo ng yung batod. Yan. Mangagat pa ni siya. Mamaak din ni siya. Oh, dagko kayo. Dagko kayo. Focus wow. Paakon maganing. Yan. Pain yan ha. Sana pagbalik namin mamaya may huli ka na no. Yan. Punta tayo sa kabila.
Yan. Dalawa. Oop! Teka lang, pare, mga pare, may nakita ko dito. Oh, sili. So, magkuha tani kay Unya. Lami kay ni siya pang sahog. Sa gulay, pangpa, appetite, no? Kuha una po ni diri dapit. Sila dahon. Kaya ni mga kapare. Bina kong manok. Manok unta. Kaso, kay manok na nakita. Pero sa una namin, diri na mga manok unta na nabilin. Sabi diya pa ko na pulo sa ako ang balay dito sa this area. Bigis siya. Kaso nang iglas na tayo, murag nahimo na siyang murag mga ihas. Isod na kaidakpon. Kayo pa ka, kaga na. Isod kayo stop. Ikot sa yun kung manaod o taga mga kapare. Hirap. Medyo may tigura pero pag nakay kuha, hindi tayo lambuga. Kaya murag imong hago. Matumbasan ba? Matumbasan siya sa Kakuha gina pare. Diri lugar ha, tanawar gud lati medyo may pagkalati na. Naadyo na siya ay mga isda. Ako ang kani sa paa pre. Kaso lang kadaghan tambo, daghan na kayo mga ingenge. Adlok na kay no, meron ng crocodile dito. Iglisa mo tag-ugbok mga kapare. Adong malalim pare no. Ano so nakita mga kapare no. So naghulat ra siya ng dami kay na ang puso daghan kay na siya makuan na naggulay daghang putahe na mahimo. Pwede pansagol dinuguan, pwede pud gataan, pwede himo bula-bula, butang harina para mas lami, butang crispy mix para inigkaon mo crispy mga kapare no. Yan, lapit na, lagay lang natin tong pain dito mga kapare para maisa na una tuog dala. Medyo may adventure konti mga pare no. Mamaya kunya mga kapare, balikan na to ni pagkahuman na to pang magpuso, pako. Mga pako. Kanang pako mga kapare, paborito na sa atong presidente na si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang yang paborito na pagkaon na ng pako mga kapare, yung salad, pako na salad. Pagpakuha na siya iyang mga tao dito sa iyahang bukid. Tara, kita. Mao mo gani mga paborito sa mga haluan pare. Mga kapare. Dito di kay siya pare. Yan ay nakapito. Pura malayo sa mga tao. Dito ko po. Pura to. Pasti di ay. No, kay medyo muulan man gabi eh. So, nakahindi. Na lang mga kapare. Lagi binuntan rin pare. Sa kuani, sa
Sikyaw ram na ila pare. Mga kapare. Sikyaw ram na. Mga palita. Lasa na pare. Lahat na ni pre. Eh, murag gigutom na to. Eh, tataog. Daing kanang mga gulay yun. Eh, para dali ra. Hindi nung doon, magulang pa takong na yung spin. Siguro na pala na to tipawon. Mga abat siguro mga 2 oras. Balikan na to nino. So, mahibalaan na nato kung nabay kuha. Oh. Yan na. Tapos na. Mana ha. So, manguha na po taog gulayon. Tara mga kapare.